The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 10:9-11. If you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For the Scripture says, whoever believes on him will not be put to shame. John 5:24. Most assuredly I say to you, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death into life. Galatians 3:26-28. You are all sons of God through faith in Christ Jesus. For as many of you as were baptized into Christ have put on Christ. There is neither Jew nor Greek, there is neither slave nor free, there is neither male nor female, for you are all one in Christ Jesus. 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, he is a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new. Matthew 10:32-38-39. Whoever confesses me before men, him I will also confess before my Father who is in heaven. And he who does not take his cross and follow after me is not worthy of me. He who finds his life will lose it, and he who loses his life for my sake will find it. Galatians 2:20. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. 1 Peter 1:23, having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible, through the word of God, which lives and abides forever. 1 John 3:14. We know that we have passed from death to life, because we love the brethren. He who does not love his brother abides in death. Sa dili pa kita magapadayon sa atong tulumanon adlaw nga maong pagtuon sa pulong sa Dios. Before we continue our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Kung napaba kita mga sala, kay kining maong mga sala, kundi nato isugid ngadto sa Dios, mahimo lamang babag ini nga atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, let us use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong sala, kundili ang imong paggamit sa imong free will and make the most important decision in your life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 agayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat sa imong pagdala kanamo ninay ining dapit sa mga kausaparo kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab nining atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the real meaning of life or what life is all about. Unsa man gyud kahulugan, unsa man gyud tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Now, kagahapon, ato na ni ipadayon, atong gisgutan ang atong kahigayunan karon sa paglahutay sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristiyanon dinhi ning kalibutan. We cannot last long kung way grasya sa Dios. So, ni atong higayon nga atong gidawat si Ginoong Kristo ang tabon kanato ingnon ta nagapaliho kanato mao ang grasya sa Dios. Wala kitay pagpaningkamot kay it's not by works mao isyo kundili pinagi sa atong pagtuo, buhi nga pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. Kay mituo naman kita kaniya ingon nga atong manluluwas ato karong tun-an ang iyang pulong, tuuhan natong iyang pulong. Kay kung nahigugma kita kang Ginoong Hesukristo as a person, as God, then we have to love His Word. Mao man ay tugon ni Ginoong Hesukristo mismo. If you love me, obey my word. Now, mao na nga kita nagatuon sa iyang mga pulong. Kay agi ka nagsunod usab sa iyang pulong sa Dios nga we have to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Ang buot pasabot, patubuan ang atong kalag. Atong kalag nang inahanglang pagkaon. Ang iyang pagkaon mo lamang ang pulong sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3. Busa, mao ni nga nagapadayon kita sa pagtuman sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, which is to grow up spiritually and as possible reach our ultimate goal, which is spiritual maturity. So asa akong ginaingon from the start nga wa kitay mahimo sa atong pagkinabuhi kung walay grasya sa Dios. Aron kita mulahutay sa atong kinabuhing Kristiyano din ning kalibutan na nanginahanglan kita sa grasya sa Dios. In other words, ang logistical grace mo kini ang nagapalahutay kanato. They enable us to survive niining dapit nining atong gipuy-an karon nga kalibutan nga gidumala ni Satanas. This is the devil's world, cosmos diabolicos. Kay without this logistical grace provision sa Dios, dili gyud kita mabuhi, dili kita magdugay, dili kita mulahutay dinhi ining kinabuhiya. Sabtag yun na. So it would be useless, we would be hopeless without those logistical grace. Naibaw na kung sabot sa logistical grace. Ang atong gikaon, adlaw-adlaw, ang atong gibisti, ang atong gipasilungan, we have roof over our head, we have food on our table, kanang natay mga pangita sa kinabuhi, natay sakyanan, natay puloy-ana, natay panimalay. All this nagalangkob kini sa logistical grace nga atong gipaimuslan adlaw-adlaw. So, atong makita din nga gawas nga gisangkap kanato sa Dios kining maong mga logistical grace, samtang niya pakita din sa kalibutan nga lagi gidumala ni Satanas, pagsangkap usab kini sa Dios nganhi kanato
aron lagi mabuhi pa kita. Kay sa atong pagkabuhi, makatuon, makatubo kita sa pulong sa Dios. O sa atong pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios, kita nagapakaon yan sa atong kalag, adlaw-adlaw. Hangtod, makaambot kita sa ang the stage of capacity, ang sa pagkahamtong espirituhanon, o mao na kana ang ikaduhang bahin sa pagbuo sa Dios sa iyang panalangin, ang gitawag og escrow blessings. So, to recapitulate sa atong gisgutang duha ka bahin sa mga panalangin, ang una, logistical grace. Ikaduha, mga escrow blessings or super grace blessings. Ang logistical grace blessings ato sad ning gitawag og lesser blessings. Ug ang ikaduha, escrow blessings, greater or super grace blessings. Kini. Okay? So, I hope na kuha nimo na. Mao kini nga panalangin nga giandam sa Dios. Okay? Gitagana sa Dios kanato nga mga magtutuo, kay kita mga anak man niya, kay tungod sa hinungdan nga di naman taga din sa kalibutan, taga langit naman lagi ta. Gisangkapan kita sa Dios aron kita makapahimulos niini, maka-enjoy niini, makapalahutay, makahimo kanato nga mga mananaog, winners in the angelic conflict dinhi sa teritoryo sa kaaway sa Dios, o sa ato na unyang paghidangat sa espirituhanong pagkahamtong, spiritual maturity, na ibubo, ihuwad na gyud sa Dios kining mga greater blessings, ang super grace blessings or escrow blessings nga diin, that's the very stage that God is glorified. So, mao ka na. Kadiyot lang kay so, padayon kita, pansublion ta sa pag-impasiya dinhi nga dili kita makaamgo nga bubuan taon ta kita sa Dios sa iyang mga panalangin, wa na matunong. Hambot pasabot nga kung imong ampuan nga ikaw panalanginan, wa na matunong sa plano sa Dios. Wa na matunong sa palakaw o protokol sa plano sa Dios. Out of line. Dili kita makaampo. Di ba? Ako nanigi hatagang emphasia kagahapon. We cannot pray for God to pour His blessings on us. Ikaduha, di kita makapaningkamot. Dili kita makapanlimbasog nga makaangkon o panalangin. Dili. Huwag gihapon na matunong. Huwag gihapon na masibo sa palakaw o protokol sa plano sa Diyos. Mo nila nagtuon lagi ta sa pulong sa Diyos aron kita kanang sibo yun. Oriented yun kita sa plano sa Diyos. So balikon tas pag-ingon nga, maangkon lamang nato ang mga panalangin, pinagis grasya sa Diyos. Sabta na. Kaya ang kaluwasan nga atong naangkon, pinagi sa atong pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Gumikan ug pinisikan lamang kana sa grasya sa Dios. Kaya ang kaluwasan grasya. Gawas nga grasya, gasa. Mainungdan na sa dihang naluwas kita when we got saved, grasya na ang atong pagkinabuhi. Sinangkapan kita sa grasya sa Dios. Kasabot ka? It's all grace. All the way na kana. Okay? Hangtod na sa atong pag-uban na sa Dios dito sa eternidad. Now, ang imong kaluwasan, grasya. Gusto? Ang imong pagkinabuhi ingon nga magtotoo, grasya. Ang imong masinati nga mga kahimtangan sa imong pagkinabuhi, grasya. Ang imong pagbiya na
niining kalibutan na grasya. Ang tanan grasya ang nagapalihok sa imong Kristohanong kinabuhi. Sabtag yun na pagayo. So timani kini igsuon nga magtotoo. I address you as my sister and brother. Kay kita mga managsuon man kita diha ni Ginoong Jesucristo. Timani na. As members of the royal family of God, we are in the world but not of this world. Musta? Our spiritual heritage is heavenly, not earthly. Yet, God preserves us alive, niining gitawag devil's world after salvation. Ato naman yung gipaklaros may aging higayon to represent the absent Christ. Kita ay nagarepresentar ni Ginoong Jesucristo. Mo naman siya dinhi, of course. Ambot pasabot nato nga in person ang iyang pagka-Diyos ani anak nato ambot pasabot sa makita nawang sa nawang dili na we are representing him ni ining kalibutan nga atong gipuy-an karon. Of course, God has not totally separated us from the devil's kingdom, but intends nga kita mo sibog sa unahan, mo abanti ngadto sa espirituhan ng pagkamtong spiritual maturity. And so, nga unta, we become imitators of God and ambassadors for Christ in whatever circumstances we find ourselves. So, kung di mong tanawon kining prinsipyo ha, na ang duha. Unas tanan, ang usa ka tawo nga mahimong magtutuo diha-diha gyung higayuna, siya hatagan sa kahigayunan sa Dios nga siya maga kinabuhi nining kinabuhi aron makaabante siya. So he would advance, makauswag siya siyang espirituhanon nga kinabuhi apan di lang kana kundili naa pagyugiandam ang Dios ug ngadto ato kayang tawgon og escrow. Now, the devil's word uban sa iyang pseudo blessings, pseudo happiness, pseudo meaning mini mga panalangin, mini nga mga kalipay, had a pull greater than any force of gravity to draw the believer away from the divine atmosphere. Now, bisan og unsa nga atong dedication or altruism, we cannot improve niining sistema ni Satanas, dili. We can only avoid his influence. Magkadikay lang kita sa iyang influensya by opting for the power of God's perfect system. O ang Diyos lamang can successfully oppose evil, and He eradicates evil in His own perfect time. Ang atong mga maayong binuhatan nga tawhanon, human good, contributes nothing to the divine plan. Wala. Ang Diyos lamang mao ang nagapasabot kanato nga siya mao'y makapugong or makapakdang sa mga dautan. Kita mga magtutuo, huwag kita manduing nga musagubang og dautan. Wala. Busa, atong makita dinhi nga kining duha ka bahin sa panalangin, unsa ka to? Logistical grace o escrow blessings, maangkon sa magtutuo diha nga siya maluwas. You see? Ug samtang siya nagapadayon siyang pagkinabuhi ingon nga magtutuo, kini maangkon na niya ingon nga katakos sa iyahang kinabuhi. When he reaches capacity, listen, God never blesses us in time until we have the capacity. Ayaw na nagkalimtipod. Dili gyud makapanalangin ang Dios kanato nining panahon na hangtod
tumaangkon ang katakos. So katakos is very, very important. Labihan sa pagkamanungdanon. Capacity for blessings is in the soul. And depends on metabolized doctrine. Kana bang nagaling na pulong sa Dios nga nagalibot-libot na diya sa imong panimuot that circulates in the stream of your consciousness. Ug ato kining gibahin ang escrow blessings duha pod. You have escrow blessings in time and you have escrow blessings in eternity. Okay? Atong nakita nga ang escrow blessings muabot lang kana nganhi kanato sa higayon nga kita makasugod na og angkon sa katakos. You see? At the moment we start acquiring the capacity to receive them, escrow blessings are infinitely superior. Labihan sa labaw di matupngan ka na. It's infinitely superior to all categories of divine blessings for both time and eternity. Duha. Ang escrow blessings, mga panalangin kini sumala sa atong gisgutas miagi nga giandam gitagana na sa Dios alang kanato dinhi sa panahon karon o giandam sa Dios alang kanato sa wanay katapusan. Kasabot ka? There are no sets of circumstances that can hinder the conveyance of our escrow blessings in time. Wala. Ug tungod niya na ato nang ipakita diha nimo nga ang escrow blessings mga panalangin kini nga moabot lamang ni kanato sa diha nga kita makabaton na lagi sa katakos sa pagdawat niini. Ug kining escrow blessing ato na pud ning gi-explain nimo mao kini ang mga panalangin nga giandam na sa Dios alang kanato apan di pa nato kini madawat diha samtang kita ana pa sa atong gitawag og pagkahingkod atong adulthood. So therefore God the Father mao siya ang grantor, siya mao ang source. He is the source, tinubdan. And He provided each believer special blessings in eternity past. Escrow may atong gisgutan dinhi. Then, ato makita nga these blessings are deposited in heaven, in escrow. Kana greater blessings that stagger the imagination for both time and eternity. Stagger the imagination. Now, kini mga panalangin nga giandam para nato ang nagagunit ini karon kinsa si Ginoong Jesucristo. He is the one holding it in deposit. This is in deposit with the Lord Jesus Christ. He acts as the depository for the believer's blessings for time and eternity. No, kung buot kang mo basa nini na sa Episo 1:4 ug 6. Ephesians 1:4 says, just as He chose us in Him before the foundation of the world, that we would be holy and blameless before Him. Verse 6, to the praise of the glory of His grace, which He freely bestowed on us in the Beloved. Unya, ang magtutuo, mao ang makadawat, the grantee, siya gitawag to grantee. I-distribute, ipangapod-apod kini mga blessings ngadto sa mga magtutuo, and this glorify God by being the recipient of the riches of His grace according to Ephesians 1:7. But ang paghatag sa escrow blessing is contingent on the execution
of the protocol plan of God and reaching spiritual maturity. Mao ni ang kondisyon. Ang tanang mga panalangin nga giandam na sa Dios nga Amahan para nimo nga gigunitan ni Ginoong Kristo maangko nimo. Here is the condition nga nakabutang. So, kini I hope makapaklaro ka nato nining paghisgot nato mga panalangin. So sublion tas pag patinaw dinhi kanimo. Pangutana. Asa may paghisgot diha bahin o pagampo? Be. Aron ta makadawat og panalangin. Nabay naghisgot diha. Asa magdapita diha nga naghisgot og pagampo aron ta makadawat og panalangin. Asa man? Na ba? Na you will begin to see nga wala jamo matud pas bulanon. There is none. Wala gyud. Asa man dapit ang naghisgot nga kinahanglang magbinuotan ta aron makadawat og panalangin, na ba? Wa pod. Labaw ng wa. It is listen. Pawila. It is a matter of katakos. It's a matter of capacity. Capacity to receive. Maura na. Kadungog ka? Maura na. Takos ka na bang buuan sa maong mga panalangin? Are we qualified now to receive? Qualified because we have reached the stage of capacity. Mauna. I hope na kasabot ka nining atong pagpatinaw nimo. Dili kay magampo ka, Ginoo, panalanginin ako. Bless me now, Diyos ko. So obviously, ang Diyos mahimaya when any believer executes this plan, and as a sign of His pleasure, He conveys escrow blessings 4 times. So, unsa man ang makaaghat sa panalangin nga rika nato. Kung kita makatuman sa protokol nga plano sa Dios. Now, nagawas na ang pamaagi nga atong madawat ang mga panalangin nga iyang giandam alang kanato. These blessings come through suffering as well as through prosperity. Now, introduction pa ba ni sa blessing, ha? Bisag na uban kaninyo moingon og unsa may gisgutan na, unsa may buot pasabot na. Kaya ato ba yang hisgutan ang mga categories of blessing, okay? Na ay temporal blessing, na ay spiritual blessing, na ay uban pang mga blessing, ato pa na silang hisgutan pod. Inig human na to sa pagpaklaro kung unsa man gyud kining blessing. Okay? So, therefore, blessings can come through suffering. Taliwa sa imo mga pag-antos ug mga kasakit nga imo karon nga gisinati. You may be able to receive blessings in the midst of this. Kana kung kaybaw ka. Now, uwa ka kaybaw, unya ang imong itutukan ang imuhara mga kasakit ug mga pag-antos ug kakulian sa kinabuhi na di gyud ka makamatikod nga gipanalanginan na di ay ka sa Dios. You see? And what's going to happen? Ibaw ka sa. What's going to happen is, mawa ra gyud ang imong katakos anang mao nga higayon. Or maybe hingabot diha nimo ang kauswagan, prosperity, unya malinga rata. We're going to be distracted anang mao nga prosperity. Nga inay mo tutok kas tinubdan, source, niya ng mao nga kauswagang hingabot diha nimo. Tuwa naman noon ka magtutok, magatagad sa prosperity, na diha na mawa. Diha mawa sa passing. Nawa na ka. Sipyat ka na sa prosperity test.
hagba ka sa maong pagsulay. Kasabot ka? Abi gud nimo. Dunay duha ka mga stages of glorifying God in the great power experiment of the church age. Now, kining akong giisgutan nga great power experiment of the church age. This is another technical term, and I hope nakasabot na po kagamay bahin ini kay ato naman ning gituke sa mayagi mga sisyo nato taon lagi noon pan I hope nga imo na ning nasabtan. Well, the distribution of escrow blessings in time ngadto sa hamtong nga mature believer who is a winner and as an invisible hero in the great power experiment of the church age, kini maoy makapahimaya sa Dios. Sabtagi na. Now, the only reason a believer's escrow blessings are not delivered to him, mao ang iyang pagkapakyas. Tungod siyang pagkapakyas sa pagtuman sa mga kondisyon bahin sa escrow agreement. Ang agreement, Heinman, where is it? Naas libro. Kanang basahon nga inyong gigunitan diha, which is called the Bible. Listen to this. Kung dili nimo basahon kanang agreement, kanang kasabutan, abi nimo, mao ni problema. Patuyang lang ta og sod og mga kalihukan nga way klaro og unsang kasabutan. Unsay kasabutan nga kanang agreement unya inigabot tumoy mabikil di ayo niya mangita dayon ta og kapasanginlan nganong nabikil. You see? Hence, gikinahanglang mahibaw ta kung unsa ang mga kondisyon sa mao nga kasabutan sa agreement. The only condition the believer must fulfill is unsa? To advance to spiritual maturity. To advance. Sa pagsibog sa unahan, pag-abante sa itong espirituanong kinabuhi, ngadto sa espirituanong pagkamtong. Karon, unsa may paagi nato aron ang Dios atong mahimaya. What is the means that we can glorify God? Di na ba ito magka-glorify niya? Siya ra ang kanang glorify sa Dios. Siya ra. Now, of course, ato naman igisgutan, no? Ato na nagilakbitan. Ang Dios ra ang maka-glorify kaniya. Pinagi sa atong pagkabot sa pagka-espirituhan ng pagkamtong. Ang atong pagunsa, ang atong pag-execute sa formula. Inom ka ba nito? X plus Y plus Z equals maximum glorification of God. Nainom pa pa kanining mga formula? I hope. So that means, nga ang Diyos mahimaya sa diha nga ang magtutuo nakakabot na sa iyang pagka-espirituhan ng paghamtong. Okay? Maubito niya ang pangutana, unsaon man sa ka magtutuo sa paghimaya sa Diyos. Tubag, by reaching spiritual maturity. Nakadungog ka? Pinagi lamang sa iyong pagkabot sa espirituhan ng paghamtong. Now, ang usa ka magtutuo nga moabot niya ng spiritual maturity, maupod na ang higayon nga ihuwad sa Dios ang escrow blessing anak kaniya. So, imo nang nakita ang sistema nini. Kaya ato naman ning gisgutan. Busa. What is going to happen is, when God is able to pour out or deliver to you the escrow blessings, sa gayon nga, pwede na sa Dios nga ibubo niyang iyang escrow blessings nga iyang giandam para nimo, usapod na kay tabo nga ang Dios mahimaya. Sabot ka? Mao na.
Akong balikon sa pagtinaw nimo kining bahina. Sa diha ang Dios makabubo na sa isko blessings in time. Nga iyang giandam alang kanimo, usa-usab ka na kay tabo nga mahimaya nimo ang Dios. Mahinungdan, ang panalangin dili mahimong atong mapangayo. Blessings cannot be asked for, dili nato paningkamutan, dili nato maampuan. What's important is nga kita makakabot, makadangat sa atong espirituhanong paghamtong aron sa ingon niya na maangkunta ang katakos sa pagdawat o pagpahimos sa mga panalangin nga giandam sa Dios alang kanato sa kaniadtong wa pa ang tanan in eternity past. So mahinungdan nga nobody, no one, not one ang makahimo sa pag-glorify sa Dios pinagi sa iyang kaugalingon. Wala. Kaya ang Diyos ra ang makaglorify sa iyang kaugalingon. In short, only God can glorify God. Kasabot ka. Palihog. Ayaw na ka na kalimti. Now, naputingali mo ingon o unsaan man sa Diyos pag-glorify sa Diyos. Now, kung mabubo, mahuwad na sa Diyos ang iyang mga panalangin nga iyang giandam para nato, kana nagpaila nga kita nagmalampuson sa atong Kristohanong pagkinabuhi, and therefore listen and watch this, God is glorified kay iya namang nahuwad ang tanang mga panalangin nga iyang giandam alang kanato. So sublion ko sa pagingon, God glorifies God. Dili kay kita mo hing-glorify sa Dios. Wa man puy tao ang maka-glorify sa Dios kay unsa man ang tao. Ang tanang tao nakasalaog, nakabsan man si Maya sa Dios. Romans 3:23. Therefore, the Christian's responsibility under the conditions of the escrow contract is to utilize the assets of the divine dynasphere in order to advance to spiritual maturity. Aron, in spiritual maturity, iya na maangkon ang mga panalangin nga giandam na sa Dios para niya sa hamtong nga magtotoo. Only in spiritual maturity does the believer have the capacity to receive the marvelous blessings that God has placed on deposit para kaniya. And at the same time, then, God is glorified sa imong kinabuhi. Tungod kay nabubo naman lagi sa Dios ang tanan nga iyang giandam para nimo. Ato ni ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay niini. Ato kining ipadayon ugma. So magampo ta. Amahan mo nga langit no nagapasalamat kami kanimo. Nining higayon nga mong gipahimong slan, imong grasya sa pagkaton sa imong dugang kamaturan. Salamat sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamaturan. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen.